For today's video, baniminidzo guys, maglugways mga buhiin. Kay wa maroy klase adlaw sa baduman ron. Kami mo'y maglugway daris mga buhiin karon. So baniminidzo guys, mang irag-irag daris mga buhiin. Irag-irag. So ari mi day may una daris kanang naay nati nga kabaw, ari mi nga. Kay naghuman danhi ato na pud mes ijang inahan ni mama og ato na pud mes buhiing baka, kanding ug uban pang mga buhiin. So nagplano day mi dani nga amo nga purgahon is nga guys karon mo gana pagkadiri sa panabsab darhi. Kaya may masarong mapurga siya karong di bitaken ba. Murag as pestaw. Purgahan kaya arong mugana og kaen kay ug di mapurga mo nang di naganahan manabsab. So kani siya amo na pa siya nga purgahan. So ganado pa pud noon siya muka no pa siguro ni bitek-bitek. Bitaw. So amo na pa siya nga purgahan siguro. Amo na iplanuhan og purgahan na namos nga kay majo nang lami aglawas ba. Kaya kana magang way purga-purga ko ana naglawas lainon niwangon ba. Kay kanang mga alaga guys nga di siya pinurga, mailhan nimo kay niwa nga di siya hinabsab na noon. Di siya hingan-unon, da kanis nga agsi nga kay hingsabsab pa man eh. So apurgahan na pud na siya sa vitaminin. So das ni agi gikuan man ni siya gi vitamins man ni siya. Wa pa to siya na purga dato pa no tay ma. So wa pa to siya na purga dato vitamins pa to siya karon amo na siyang purgahan kay kuan naman siya 1 year naman siya kay arong majo nang kuan ba nindot tayo sa hang pagdako kay kani manggang nati nga kanang naay pinasagdan rawa na bitaken gid nang agin sa lainon mahibaw-an nimo kuan siya ka manglibarot agi sa hang balhibo kadapit nang manag-as ra nga lainon basta mailhan man nimo og kanang naay buhian nga bitaken so ato ra naman siya ibutang natos ubos nga kay di ana ni tukad na mi dare guys kay mo ato na pud miss ijang mama ni mama. So ato na pud ini human ni mama o ari na pud may mumu guys. Agamo magang mga buhian guys na magani mga ngan amo na sila gipanghingan lan kay maazo na ang naingan bitaw. Kay nindot maganang nganlan sila guys kay nagtawag nimo muditso na sila lingi bitaw. Sunod pag masigbin. Imong mga bodyguard ga sunod na. Ay. Sunod pud sila. Siga mating, dako na buyag ta guys. Di na gamating, big na siya. Di na gamating, daka na. Balin sa aming mumu. Umahan si mama. Umahan mga kanding. So, ka na ra. Exercise kada adlaw. Yes no, hindi ta dali hangaton. Hadlok man dari guys. Ay, kanay mga ladya na. Tipo, kari ladya. Katupod ladya. Stilan. Angay ni sila pang kuanan, sinsuhon. Ang mga tumba ba, sinsuhon na laman, kani may nga ni. Uy, hala, mamunga din siguro ni Pader, kaya namuwak nga li ah. Tawa. Sa una, kaya namunga man ni siya, daganig bunga ni manggaha, karon namuwak na pa siya. Abtan siguro sa ihi ni nga. Naabtan siguro sa ihi ni mama, namuwak naman. Ito, ari dari ang swimming pool ni mama. Ano guys, ano naman siya, ipasilong kada adlaw kana ay tubig dari isang atuna-tunaan. Ang simo mo dari man magibutang si dali kada kagsagbot. So ato naman si Jai Lugway dagto mangita tanan ni kalugwa dyan ni Jai. Ha? Ta, mukha po kog sunda kay mamagha mi rus kahoy ni man magpang kuan. Ni man magdari pang lugway kasi mamagha mi sa mga kahoy. Mama. Mama, hapit niya ikaw mabuntis mo or buntis na ka mo. Madsong buntis na ka mo. Sunod na ba mo pa der ana mo. Hala mo lagi ka nang hilak mo. Managluha-luha lagi sa mata pa. Oh my god mo. Ayo mo. Ngano man naghilak man ka mo? Ngano hala naghilak jud. Hala. Uy, so mo nagluha-luha magbata. Bugan kasi mo uyab mo. Kami lagi tanto ba? Ta. Tanaw, basta sa may marsiko. Ada turo man ang mo ha. Karon na kay balhin ka na mo ado dani kay may sagbot. Sa man mo mang nay nangaw itsi bilahan. Kato. Sa pa, may kato pa. Ana si mga kato. Di kabuok, di jara. Kawitan pa sa kato guys Ano? Uy. Kailan mo kato guys na mo ni kato mukaw it sa dang banit di na ko sa nato sana
Balhin tata. Hilak lagi ka mo. Ano man ka mo? Lonely ka? Ayaw, lonely man. Mga ibalhin siya guys. Okay. Muna kit-kitin na to. Muna makalingaw dahil skoan ba? Kalindot tas probinsya kay maka mga timantang mga buhiin. Basta ako ang tador lang magazatag sa ilugway. Nagazatay mga buhiin. Mura man dyan nila nis probinsya. Mga lugway, mga garden, mga buhiin. Nga, mo, dali mo. Vitaminan na po nila to. May mama guys, balhin. Tapos mumulad to. Ano pa may mama. Balhin na pa na to si Ja. Kaya araw. Bangun, menung ko karuga dyan ang baklay guys. Nansa na ba ni? Ato din sa basakab. Sa basak. Ngayon, undom ko dahil sa una, yung mga nangka dali. Tamis pa sa mga nangka. Ang grabe madaghan nagbunga ba. Dahil uso dahil sa probinsya kay parang na ay, ano bitang buwang na sa tanugan. So na guys, mananubing nangka. Nangkaan man eh. Karno na. Yan, mga nagduma na yung duta. Ano naman, nangamatay naman. Yan ay ilahang anak po na kuan man po na stroke. Nung kaliwat nila guys, kanang kuan sila mga dugo. Kaya ilahang mama, mga stroke, ilahang pang papa, na stroke po. Sila po doon, ilahang anak. So yan na din ang marag kuan na guys. Kanang sa kaliwat siguro na, mga kuan o dugo ba. Mga seglaron. Mga atimanan dyan natin kaugalingan na tayo exercise everyday. Kasi ingat dito guys. Hindi dyan magkinakulan. Kaya na, sa ano lang. Exercise mo na yung mga front sa mga sakit-sakit. Dagan mo na pagkabaw na rin pang lungway na. Pagkabaw ito sa atbang. Mama, dahil pa naman si Jai. Butang. Para makasab-sab, makakuna. Pagka na rin basa. Ano? Okay, minilay pa din. Kung makailinta na pa. Nakamday ng kaadiya guys na. Basig na batan o tata. Kaya magkwanta, magkumba ta. Dak tagi eh. Dahil may agyan na rin. Hindi guys kay napamuli na biling ng kan kasi naibunga ba itong baon. Guys na po naman iro na alang sa tanan naman eh. Naalang sa tanan. Kasi may bunga. Des na kailangan makanik bunga. Sa guys kailangan manig bunga. Yung ka Dili ta guys, basta huwag na ay batin. Ha? Kalan hagbang, kanawa. Basta hinog na pa din. Sayang, matagak ng bunga lari. Basta hinog to, tanawa ka. Sayang nga, may bunga. Das na nga, ginalaghan na yung bunga. Yan natagak, nangapuwak man ay pa. Nangapuwak. Ayun na Ahap guys, nangapuwak. Hanggang siguro ni beres na rin ni Baroy. Beres nga iring. Ito. Bajag. Bunga dami sa una pang mangga pa din eh. Yan natin mapunuan na ng ka. Paghanig ng kaan ni. Nabanggi nagdagang sangalan na. Punan na nga po siya balik guys na. Sige po niya pamunga o season sa season sa mangga. Kami balik ka na sa mama sa mga alas 8 kay pasilong na po na siya. Kaya na guys maglugway. Ibalhin sila sa zoo. Mga alas 8 kapin. Pasilong na po kainit na. Kaya uliin taon mga daot. Kaya maintan delikado. Muli na mi guys. Kaya mamagha pa mis kahoy. Magha pa mis amang kahoy na to. Ibot sa aming bulang hoy guys. Magdang ang mis mapagambril. Madyo na may snackan ba. Magdang agnig. Bulang hoy ron. So may ibot mi dito sa amang tinanom. Ang hinlo na po mi dani. So mga adlaw. May karabantos ng terok. Daya pa dir. Bakbukan na di karabantos. Terok. Ibot sa misang mong bulanghoy. Nagtinanom. Ibot ka.
Ibot ka katon ta mga pinutlan dadto. Ha? Pang? Manok. Dahil naputod pa. Napugtod. Ha? Nagkamnay pag-unod. At least makakaantas atang tinisok. Yes no? Pangkat-kat na ganis mga manok. Basta mananam tana agad jud tay. Ani. So mananam agad jud ta pa. Diba? Mangitamnan og balik ta dari. Kri. Sakto na. Lagi. Diya matoy na nga bali. Wa pinan ang manok. Pinaan des manok-nok. Okay, so na may kuan guys. Balanghoy. Linis ako dari sa kapadas kay basin og nahinog. Ang kwaon. Hilaw pa. Hilaw pa guys. Sunod adlaw pa na mahinog. Ano hanap ba sa dari golden berry na ah? Mana favorite ni Kim Kim golden berry. Hiluan pa rin naman din eh. Malabansang pakatajan og kuan kamuti. Kaya pala karabantos. Mana pa na isang bakbukan. Mana pa na pakatajan darhi. Karabantos. Lami na karabantos guys. Kuanon ba? Dubuhon. Daghan na itlog dari guys oh. 2, 4, 6, 8. Buo. Lalapay naglumlum na. Hindi pa isa naglumlum na. Ano yung mga chicken. Kapod. Ang kanding. Nakatanang silhigan na na. Ngi. Natuktok. Pero mga busog mo. Yung mga ag. Sama na nang juta guys. Nandiyo tayo mga dungag. No. Ma, wala lagi nagduwa ka lang ng kuti. Di naman ka maog mga bata mong gamag kuti. Sa una kay ingaron ting kuti, ting tabanog. Mga bata ron kay. Lahi na mga bata ron, Bata cellphone na may. bigamun. Ha? Mga bata ron bata na bigamun. Mga bata ron kay na-expose man sa cellphone. Una. Yes no. Nalahi na dun sa una kami kay kung may cellphone nga ron basic bakiros mga buhiin itaw kami sa una sus ang bako ang taon ng buhiin sa hugasan na guessing mga kamuti so yung agmeron so mati na kaya agas pa guys kanawa diba okay kayo mag-ong kuan kay malis na ipaagas. Hindi na magpang kanunay ma? Yeah. Yung nindot sa tubig guys, hindi na siya mapawang. Salamat. Nanay agas. Kaya minti na. Uy! Palitan na pa na natin ng kuan ron ga, barang masumpay na na. Guys, maghugas. Okay, mag-up. Hugas na magmaadso pero hindi ka makataan og buling. Ha? Inya, hapit na kamahuman. Yes. Ay, pailaw din. Bulang huway kay humani kuan. Bulang luto. Gusto mo kamuti. Ito bigi apil karlan. Kaya karlan kaya mo mo po ng kamuti. Damo po nila pa ibabuan o saging. Bisa kamu sila pabigyan gama dyan ng kuan. Nagkaroon kamuti. Nagkaroon kamuti. Kaya na ang tungkol. Paggiring pun ma. Meow, meow. Ay, babaw man. Tanaw naman mo giring ma. Hindi lang, may iring pang badwi na rin si Saba na sa ito. Ano sila na guys? Strong on. Sila na guys. Ano na yung itak ang... Luto na ba guys? Luto na ba gamang din yung ag? Ay, padi ay. So, nailuno dari ag saging ron. Oh, din na. Apilan na saging. Ding ag. Pero hanin isang pakpakan. Sa nailuno na ito. Hindi makabuling-buling itong banggiding ag. Pakpakan na.
Ay, guys. Yo. Palak naman to. Ito, matuloy. Ang lak. Guys, nalunod na nakin ang saging. Oras pagtakab karong maluto na siya sa kapil. Ano na sigaan. Giwahiran sa naglunod. Oh, dyan na sugnod ni host. Basta tubig ang kamulik ko. Namatay guys, luto na bagatang din ang aga mga duma. Oh, wow, kalami. Muna kompletong luma guys, na bulanghoy, kamuti, karlan og saging. Nga tarang tanawon na dyan guys. Ha? Okay, tampangawon. Lami. Wow. Biya, uy. Oh, champurado para sa mga chikiting. Guys, mahaw. So, dahil na naluto nag-amang gideng agaduma. Dahil saging. Diyan na ay kamuti, karlan, o bulanghoy. Dami saging. Kamuti. Pili dahil sa manin mo, kamuti? Be. Saging, kamuti, karlan. Saging? Okay. Nagaha kay saging, kamuti, karlan, o bulanghoy. So, guys, diyan na guys. Agamang saging. Luto Di na tagal siya. haday. Di ko na na bata pa ko tagang saging hilak. Hilak pa ka nagsaging. Maram kang nagunggoy. Ay dai. Hindi ba jigol ko dai? Di ba pa unggoy laki? Muhilak pa ka nagsaging nga murag nagunggoy. Si mama baki. Mama murag naog aliwas ina. Anya si mama. Marag na. Guys, lami ka azo. Di ami kamuti, dara pa na mi karlan, di pa Kinilaw mi karlan. Ah, watay kinilaw. Azo na pangandog kinilaw. So guys, nami karlan. Ano na? Dapat jud mi bulanghoy. Kalami baga jud. Guys, mahaw tanin jo. Oh, mahaw ta, di ami kamuti. Bulanghoy o karlan, dapoy saging. Mahaw, kakimi-kimi, champurado, kay parisan niya og isdang pinirito. Kapag Gabriel, kay parisan niya daring mantika sa baboy. Minsan. Hinilisan, naghaha, parisan na daring ginamos. Mamahaw ta. Ang garabing lamig aga mga pamahaw guys, oy. Karlan, kamuti, saging, kalami ka adyo. Dali na mo kuyas. Yo, mahaw ta, mahaw. Okay. Lami. Kami among niluto. Mahaw everyone. Punit mo, punit. De, karlan, kamuti, uguan. Bulanghoy. Na guys, kamuti, karlan. Da, bulanghoy. Da. Lagi ka sa mga garden guys. Ika na sa mga garden. Napod saging. Mahaw ta, mamahaw ta. Kaya rong, liga nagkuan. Lawas. Liga nagtuhod. Mahaw ta guys, mamahaw ta. Di pa yung mga gulay. Sobra gabi eh. Mahaw ta, mahaw ta, mahaw. Saging, isa ka, bonanan. Minsan kaya di pa kadulutong ba. Napay duma, isa ka, bandiha. Siya, ro magbuntas. Kaya duma. Basta mananam ta guys, maka-ibrig sa tagduma. Ang tagarlan. Kamis karlam. May kayong karlam. Kami guys eh. Nababuli na. Ikaw. Bintara. Wi-Fi. Karlam. Okay, yung wifi pa. Holiday. Whole day. Holiday ang holiday. Buti. Sa mampi. So, apa lang?